Okay, good noon. Nausab ka na itong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Good noon, Philippines. Good noon, world. Good noon, universe. Ano na punta mga higalan, ano nga itong tulumanon, kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini, inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Bueno, adlaw na usab karon mga higala nga Miyerkules, nupit sa 16 na kini sa bulan sa man. Agosto. Unya fiesta ron mga higala sa San Roque, no? So alang ni adtong mga nagfiesta sa San Roque, nahala, no? Happy fiesta na nyo din ha. Ayaw mo pasagad o ka humba ha. Tagurha ra, upat kahiwa ra. Ayaw nagdaghan, nagmaayo kay delikado kay blood. Abi na pag liberato ang baboy mahiga. Ni mahal maghapon. No, okay ra, mas may gani no, pero gamay na lang gyud ang supplies baboy. Sige ra, okay, problema na no. So na daw sa nahala happy fiesta sa tanan nga mga nagfiesta. Wala ba may lungsod nga San Roque ang kuan, ang fiesta. Mura og kuan man mga barangay kalagmitan, no, masikat gid ay si San Roque sa mga barangay. No, Kanaway Shaton, no, Kanaway Shaton na din na dako kay na din ha og history kini bitaw kining debosyon ni San Roque din ha sa Kanaway Shaton. Kabalo ka, when I was there, I was assigned in Shaton sa Kanaway, no, barangay mga anak Kanaway. Doon ay nahitabo kadto nga kanabang doon na ba og plague o sa English pa na plague or kamatay kana bitaw ang naglubong anang hapon mauna po gilubong pagkaugma ingon ana una sa lugar doon nahitabo kuno na unya mga Recoleta pa man kuno to sa una, no, ang dumala sa simbahan sa kinibang sa Shaton, sa kuan sa Shaton, oh. Mo kadto nga ni kuan sila, ni propose sila sa mga tao nga ilibot ang San Roque, no, ang imahe ni San Roque sa ilahang lugar. No, kay grabe na mo yung nangamatay. Tuod man ni undang ang kanang gitawag tug kamatay sa Kanaway muna nga kanang mga apuron, kanang mga apo, mga uyuan, no, mga papa mukuan na sila, maingon sila nga nagdebosyon gina sila San Roque nganuman tungod kay matud pa nila og wala pa San Roque, wala sila ron kay namatay ilang apuhan. Unsa ang pagkataon nimo og namatay imong apuhan. Ya sa tanay pod sa una ni aning Mayor Salma amot gipadayon Badagway. Nagdebosyon po to sila ni San Roque, no, sa una, no. Ilibot yun si San Roque. Mismo ang LGU sa una, tanhay, no? Panahon pa to ni former Mayor Anhing, no? Papa ni Kuan, ni Dong Nil, no? May Vice Mayor man siguro, ano no, sa pwesto ni Dong Nil. Pero, Kuan na, kanang si former Mayor Salma, kuang ginto, nagdebosyon gito siya ni San Roque. So, ini ana, no? Og daghan pang uban nga nagdebosyon ni San Roque. So karong adlaw gisaulog nato ang fiesta ni San Roque. Okay, so ari kita sa wala lang usa kita karon si BCP News mga higala ha. Abi na atong gisutusgutan kini si San Roque. Si San Roque sigon sa atong nasayran, kuan siya kanang daghang nagdebosyon ini niya. Ngano man tungod kay kuan kini siya, patron kini siya sa mga masakiton. Masakiton ba? This is size man August 16, no, San Roque. Okay, no? Taga Montpellier, France, of French kini si San Roque. Unya, son of a governor, niya nailo sa ginikanan at the age of 20, and he went on a pilgrimage to Rome, and devoted himself for the victims of plague. Nasa kini si San Roque, nag-devote ni siya sa kini bitang pag-atiman sa mga kana bitong mga kamatay ba that was raging Italy, and he became kana victim himself, no, natakda ni siya himself as Piacenza, but recovers and was reputed to have performed many miracles. On his return to Montpellier, he was kada bitaw na alaan siya ba, he was in prison for 5 years as a spy and pilgrims disguise, no?
And then when his uncle was governor, no? And San Roque died in prison. Ito yung taon namatay ni si San Roque sa prison. Identified by a birthmark, was reported at his intercession at his death, and a patron of kuan ni siya kanabitang sa mga masakiton. He is known as Rocco or Roque sa Espanya. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga si San Roque. Luoy po ni San Roque di no. Nya kuan ni siya kanang gi-portray ni siya as kanabitang naiiro nga nitabang niya. Natabang niya. Iro ni San Roque. No? Nahala no karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Roque. Daghan nga debosyon ani. Okay, no? Nya ari kita manghigala sa ato ang katikisem. Katikisem, wala lang usa katakaroy si PCP Diyos ang higala. Kabalo yun akong bisiha ron. Pista mo ron sa kining pista ron San Roque. Daghang kay mga kapilya nga nagdebosyon usab ni San Roque. Okay, what are the top 10 Christmas Christian traditions in the Philippines? Unsa man ang pulo ka mga importante kaayo nga kanabitang Christian tradition sa Pilipinas. Number 1 yun sa Pilipinas, mao gyud kining Christmas nato. Christmas celebration nato, no? Nga dako kay na siya nga celebration gyud, no? Muni atong tradisyon sa Pilipinas nga kining sa ulugong ginatong Pasko. Gani sugod pa September, no? Nga sugod na ta og pangandam alang sa Pasko. Number 2, kining kalihukan, no? Kani ni mahigala. What are the 10 Christmas tradition in the Philippines? Ayan, no? Sa ato pa, unsa man ang pulo ka mga tradisyon nga gisaulog sa mga Kristohanon diri sa Pilipinas related sa Christmas. Number 1 is Christmas party. No? Sa ato pa, usag yun sa mga pinakadako gyud nato nga kalihukan panahon sa Pasko, kinig yung Christmas party, di gyud na mawala. Number 2, kining gitawag nato og a show of Filipino generosity. Kanang manghatag bitaw ta. Bonus, no, 13 months, ingon ana, no. Panahon sa Pasko ang mga private companies and government offices alike get their bonus with with tons of add-ons. No, basta Pasko, di gyud na mawala na to sa mga Pilipino, no? And number 3 tradition is kining Christmas lantern. Sa uban nga mga lugar mo di man kayo sila mubutang og Christmas lantern. Sa Amerika, Christmas tree sila. Pero ato adere di gyud na mawala ng Christmas lantern. No? Number 2, caroling. Another is kining caroling, no? Usag gyud sa mga naanda nato nga sa ulugon sa Pasko, kinig yung mag-caroling ta, no? Mag-caroling. No, sunod is Christmas tree, of course, naaman ta ni ana, no? Naaman ta ni ana. Yan na sunod, Misa de Gallo. No, kamo ginausa sa mga kinig yung Misa de Gallo mo ginausa sa mga dako kayong kalikukan sa simbahan sa Pilipinas nga di gyud na mawala. No, unya kining puto bungbong ug bibingka. Di kini mawala, no? Sa kinibang Manila kanang puto bungbong. Di gana mawala dito sa Manila ng puto bongbong og bibingka. Unya street, no, kining gitawag nato og street partying, ana magparty sa dalan. Ang sunod ni ana kining searching greetings. Kanang mo greet gyud ka. Na no? So muna yung mga kalihukan nato sa atong simbahang Katoliko diri sa Pilipinas nga mga dili gyud na mawala nato, mga tradition ba. Wala ta tudlo yan na pero nakat-on na ta ni ana. No? Unang-una kini mag Christmas party. Sunod kini manghatag ka. No? Number sunod kini Christmas lantern, di gyud na mawala. No? Kini caroling, di gyud na mawala. Kini Christmas tree, no? Kining Misa de Gallo. Kini mga pagkaon, traditional nga pagkaon, kining puto bongbong ug bibingka. Unya kanang street partying, unya kining mga Christmas cards,
Christmas greetings and then Christmas cards. Okay, klaro? Hala, no? Di na lang una kita kuto. Di na lang una kita kuto mga higala ha. So ato lang gyud nga paningkamutan nga nya kada asa ko na ginaingon kuan kanang bisi-bisi man gud yung kuron mo na nga medyo dali-dali ra ning ato ang kuan. So okay na ta ha. So daghang salamat ha. Again, happy fiesta sa atong mga kagsaunan nga nagsaulog sa fiesta ni San Roque. Okay? Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.